katik-tik na humanak ko sa pagtrabawaan ng mabuntag ka na ko dito sa itong katag-katag nila nga mga sanina sa bomba niya ako musulod na sad ko kay ari na sad sa pamahaw kung sa'y mahimo Wala day klase sila wako ron la. walay klase niya gaw kay man natulog kay kung unsa man wakos dili gyapon mga eskwela di mo mga tulog na diha na lang mo cellphone wa mi klase ayaw pagkingang-kingang ka aron ko busto tani namong yan Sige ra jug hukas la no. Kung inita maski ging aron pa wa sa di ay kam ka ang gabi sa baw nagsabaw day ka. dira diya ko bisa Sara man to kabuok. duwa oy duwa may mga on kuraman Magkaon ko barbecue gabi eh. Pista man sa nararon la. Nakay ka adtuan dito. ya gadoy nang nato gapon la ni kaon ang mga baka Sige la, pagdala la. Mato karon, pagdala ba? Madala ni mo diri. Kuan baron lechon. nato maglitsyon mata Ay mas kini ko lechon lang ng mga kaldereta. Kumba. Wako! Wako! Maura kintahay ka anak pero kami tiligid-ligid. May klase ay. Gamitan na rom. Gamiton daw ang room. Kay mag-unsa man sa rom. Wa man tay klase la dapat kabo. Wayon ta na klase, magbomba na unta ka dito. Kuan pa na sila. Wako? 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 Pagbomba na, pagbomba. Tuloy-tuloy, bagay ko lang sakit kayong likod. Ala. Balik-balian kung anginon ang likaw raw, magani magkakit sa ako likod nga. Dagang kong trabaho nga na nakita yung likod, bagbagang ko aning luwag. Pagmataan na, cellphone man po na yun. Huwag nga po'y kapuslanan. Ilabay cellphone. Nabuak na yung ganyan cellphone na na. Sabi lang gatingog lagi na mga. Direct yun. Padong ng bukal. A few moments later. Ayaw, di pag ingon kapoy ang lawas kay lugong ko anak, kasukaon ko anak dayon ko sa ingon kapoy. Isa na yung kapoy ang nawa ng trabaho. Ang gani kong ingon na ako tanan. Sakit na bugat daw yung bagla. Nga no, kijahay kagahon ng tanan 123 kanot mo. Huwag tagsara ka mo kay di man magamit na. Dugay kay siya kalihok. Ganihan no, naglingkod-lingkod pa siya diri kay skit daw yung likod. Niinit daw kay gapon. Karon pa siya kamatala. Alas 9 na. Init na lang. Oh, Ya. Ya, patay. heat stroke. Dapat kung init kayo wak, dili jud ka mainom dayon og bugnaw nga tubig pagabot. Ano po? Na. Bukal-bukal pa mong duguan na.
Dapat pa taon-taoran sa ba pa papahawayon sa inyo mong lawas. Mo na maka-heat stroke. Timing kay pagbangon ni Wako la kay tingkaon na. Wala na silang kuan ba? Bantay yan. Karon. Kagsipat lang. Anak ko mo ito na. Tanaw. Umay anak pagkaon. Ayun ko na sa cellphone. Maaway pagkaon pag magkalaw nila diyan nga way hugas na diya ibutang laman dili jud ka tigo mo hugas yung barang ina ko nagarang Unsa? kung naa pa ko'y barang yung unay na nako dili pat yun kay jiwero lang kay yuson kaya at nagapon ba itong tiyan Oo. TV na hilanay na Aylan apa man dayla? Gibilan man hanggunggong. Kanan. Senyar lah. Oy, dagan ba kita trabaho sa lula ginapag mata. Ikaw lami ra kay kagligid-ligid. ini mga prepid pagtapos ay ngilid ko mga short na apay short dapat sa igot taglama pae siguro way mata Lingkod yung wala lang. Ugom yan ka. ito sa ilaw ba dito sa igot Libang mereka. ito siguro sa panungok dala siguro igot Si maghukas. Unsa na lang kag si Lindre imong nalulaw ah. Aha ka karon gipunit. buok na nila magsusuan bandera ambit to kanon ba ha kanon sa Buyag big kaon nun la. Sedang kanan na kay tulur na kutsara. Urut na naman ako ang kuan. Wala na kay ani. Oo. Nang gihukas ng mga grabe gid kainit. Naabtan la. Ganiha ka kas kalibangon makaganiha naabtan. Aw, pero kog naabtan ba na. Hapit na. Tama na. Ngano may klase ron wa? Gamitin daw mo. Tapos kawit mo rin. Ambot lang, madayon tong previous awareness. Gamiton ang room sa Pilahan. Melain mga usawa. mas Di high school. masuspend din yung klase. Oh. Tapos miwan kay LED. Oh, may one holiday. Double pay na po. Exam lang eh. Yun sa na. Team na kapit eh. Yun lang yung labaw. Sabay ko. Sabay ko. Grabe kainit.
Punta na ng Pilipinas, kinainita. Mingawan na lang tagulan. Mga kulat eh. Makatarong kang tulog. Hmm. Blinky! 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 Hain naman po tayo ni si Wako Padolong. Wako! Wako! Pagani diri ka trapohe. Nagusog ka mo, nag-cellphone na mo.